Ang unang language sa gugma is word of affirmation. Ganang napailain na ni. Pero ang application na akong isgutan. Hindi na ako magpaligoy-ligoy. Words of affirmation. Ganang usahay magod kita, dali kita sa sayop. Dili kayo usahay. Permita kita sa sayop. Kabantay mo, ana. Kay usually kita mura taog mo nang sa Pilipinas, no, daghan kay na map sa Dris Lapu-Lapu kay may makitag quality assurance dali kita sa sayop. Pero sa love nga part sayop, syempre natural imong i-correct. Me as a teacher na sayop 1 plus 1 equals 3. Of course, may you good, that's wrong. Di ba? Pero unsa ng words of affirmation? Kung na siya mabuhat na sakto, i-affirm pod. Like, 1 plus 1 equals 2. Mayon ko, very good, that's correct. Kung unsay maayo niyang nabuhat, i-recognize. I-appreciate. Di ba? Dili lang kay ang sayo, pero may makitaan, pero kung na siya buhaton na sakto, wala ra nakit eh. Gusto na to nga dili lang ang sayop ang iyang buhaton. Gusto na to eliminate na to ang sayop, di ba? Pero kung dili sad nato tagdon ang mga maayong butang o mga saktong butang iyang nabuhat, nganong iya pa man tong buhaton? Nga mas tagdon man nimo siya kung masayop siya, di ba? So mas love nimo siya kung makasa siya. Mana usay ang mga bata mayon mo badlungon na sa kong bata ang angay kadto nagpabadlong siya imo siyang gitagad kadto nagbinuotan siya wala tay pakialam. See? So next unsa ang second language of love? So application di ato sa tamag second language of love. The first language of love is affirmation. So saan pag-apply? Like kung imo anak nanilhig, uy very good na. Ganahan ko nimo ron nanilhig ka. Yan agad. Iyang sinuluban, angayan. Na, uy, ganahan ko si mong gisulub ron. Angayan ka. Dili lang kay katong, uy, kabati po na na yung sinuluban. Iwa mga kayangay. Imo nagitagad, pero katong nagtinarong siya, wani mo tagda.